O zame sa City Misamis Occidental sa magtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. May adlaw, kumusta? Pizza 27 ng bulan sa Pebrero 2026 para sa pinakaunang balitang asenso. Kini ang Ozamis Today. Misamis Occidental gipalig-on ang pag-localize sa national projects alang sa poverty reduction. Mas asinso Northern Mindanao, 40 ka trainees misugod sa tourism-focused TVET upskilling program sa Misamis Occidental. Tukma, luwas ug abot kayang tambal. Congressman Attorney Indy Waminal mitambong sa pagpaligon o pagmodernize sa FDE aron masiguro ang kalidad nga tambal sa tanang Pilipino. Aktibidad sa BEP nga pagkasugdan sa Marso 2 giaprubahan sa Konseho. Nagpadayon nga pag-rehabilitate o paghatag bagong hayag nga kinabuhi sa mga PWODs, Barangay Doña Consuelo, unang barangay nga napili sa ikapito nga batch sa Barangay Drug Clearing Program. Clearing operations gipahigayon sa Barangay Malaubang, human nahugno ang bahin sa perimeter wall sa Osaka residential area. Walay lusot sa droga, suspitsadong motor cab driver sikop sa hiniusang drug bypass operation sa Ozamis City. Kalipay o kahupayan, kapin 83,000 pesos nga hospital bill sa asawa nga diabetic, hingpit nga natumag sa Asinso Pre-Hospitalization Program. Dazil humuwadigson ania ang mga detalye. Misamis Occidental gipaligon ang pag-localize sa national projects alang sa poverty reduction. Ang good news ni ining report. Uban sa tumong nga ipahiuyon sa polisiya sa national government, ubos sa bagong Pilipinas agenda, mas gipakusgan pa sa local government units kun LGU sa Asenso Misamis Occidental ang implementasyon sa nagkalain-laing mga proyekto o inisyatiba nga nagtumong sa pagpa-asenso sa kahimtang sa mga pamilya sa probinsya. Alayon ni ini o sa special meeting ang ipahigayon adlaw nga Huwebes, Pebrero 26, 2026 nga gipanguluhan ni Governor Henry S. Waminal uban ang mga mayores sa probinsya aron mas mapaligon ang koordinasyon sa pagpadali sa pagpaabot sa mga programa o serbisyo gikan sa national government paingon sa matag misamisnon. Lakip sa mga mitambong sa panakatigom si Ozamis City Mayor Sam Norman Go Fuentes nga nagpakita sa ligon nga suporta sa lakbayan sa Ozamis sa mga programa nga nakaangkla sa poverty reduction ug pagpalambo sa social services. Ang partisipasyon sa kanunay Asenso Ozamis Administration nagpakita sa padayon nga kooperasyon sa lokal nga pangagamhanan sa pagdala sa mga proyekto nga diretsyong makatabang sa mga pamilyang Ozamisnon. Gipasiugdan ni Governor Waminal nga ang mga proyekto nga ipatuman sa matag LGU kinahanglang ay dili lamang mahimo o doable kundi adunay klarong epekto ug nakaangkla sa tumong sa probinsya nga mapakunhod ang poverty rate ngadto sa 15%. We have to adhere to adapt the proverbial sili nga inig-implement, inig-kaon sa mga katawhan. Mabati dayon ang maong pag-asenso o mabati ang maong kahalang sa sili, which is what we need. Si Congressman, si Governor, si City Mayors will work together towards that list. Pinaagi sa panaghiusa sa mga lidera sa Team Asenso, ubos sa pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal, uban sa ligon nga suporta nila 1st District Representative Congressman Jason Almonte, 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal, ug Asenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. Gilauman nga mas mapaligon pa ang implementasyon sa mga programa nga
magdala og mas epesyenteng serbisyo ug kahupayan alang sa matag pamilyang misnon. Kini klarong nagpakita sa tatak Asenso brand of service nga pamunuan, usa ka paningkamot nga nakasentro sa kaayuhan sa katawhan ug sa padayon nga pag-asenso sa tanan. Masasen sa Northern Mindanao, 40 ka trainees misugod sa tourism-focused TVET upskilling program sa Misamis Occidental. Atong dawaton ang report ni Mary Melody Reyes. Isip pagsuporta sa #MasAsenso Northern Mindanao nga inisyatiba, kapin 40 ka mga trainees gikan sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park kon Amolap ang misugod sa usa ka semana nga tourism-focused technical and vocational education and training kon TVET upscaling program. Sa official Facebook post sa Province of Misamis Occidental, adlang Huwebes, Pebrero 26, 2026, gipadayag nga ang maong kalihukan nagtimaan sa ligon nga paningkamot sa probinsya sa pagpaligon sa tourism workforce sa Misamis Occidental, ilabi na karon nga padayon ang pagtubo sa industriya sa turismo sa rehiyon. Gipanguluhan ang opening ceremony ni TESDA Region 10 Director Rafael Ablugar II uban ang mga opisyal sa probinsya nga nagpakita sa commitment sa gobyerno sa pagpalambo sa kahibalo ug kahanas sa mga trabahante sa sektor sa turismo. Ang maong programa usa ka panag-ambit tali sa Provincial Government of Misamis Occidental ubos sa pagpanguna ni Governor Henry S. Winal ug sa Technical Education and Skills Development Authority TESDA Northern Mindanao. Tumong niini na mapalig-on ang industry-aligned training nga mosuporta sa lokal nga prioridad sa kalambuan ug mapalig-on sa turismo isip usa sa mga nag-unang haligi sa ekonomiya sa probinsya. Pinaagi sa maong inisyatiba, kilauman nga mas mapalambo ang kalidad sa serbisyo sa turismo sa Misamis Occidental ug mas mapalapad ang oportunidad sa trabaho alang sa mga misamisnon. Padayon ang Asenso Misamis Occidental sa paghatag og kahigayunan ug pagpalambo sa kahanas alang sa mas lig-on nga ekonomiya ug mas mauswagon nga kaugmaon. Alang sa Uzamis Today, ako si Mary Melody Reyes. Salamat Mel. Tukma luwas ug abot kayang tambal, Representative Attorney Indy Waminal Mitambong sa pagpaligon pag-modernize sa FDA aron masiguro ang kalidad nga tambal sa tanang Pilipino. Ani ang maritalye. Aron masiguro ang luwas, abot kaya ug edikalidad nga tambal alang sa tanang Pilipino, aktibo ug determinadong mitambong si Asenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. sa gipahigayon nga joint hearing sa Committees on Revision of Laws and Health kabahin sa House Resolution number 550 nga nagtumong sa pagpaligon o pagmodernize sa Food and Drug Administration kun FDA. Isip pangunang agenda sa ilang committee joint hearing, gisusi sa maong diskusyon ang gikinahanglan nga mga lakang aron mapaligon ang FDA subay sa Republic Act number 9711 o Food and Drug Administration Act of 2009. Uban ang tumong nga i-modernize ang regulatory system niini, palambuon ang kapasidad sa institusyon ug masiguro ang tukma, paspas ug luwas nga pagpaabot sa abot kaya ug kalidad nga tambal alang sa tanang Pilipino. Atol sa maong hearing, gipangutana ni Representative Waminal ang kabahin sa manag-unang babag nga nakaapekto sa backlog sa FDA. Lakip na ang redundant documentary requirements, dugang local guidelines gawas sa harmonized international standards ug mga delays sa pre-assessment stage. Gipadayag sa FDA nga aduna lamang kapin sa 240,000 ka mga pending applications, sobra sa 2,000 ka establishmento nga wala pa ma-inspeksyon ug limitado nga manpower nga labing nakaapekto sa evaluation ug inspection processes. Aron masulbad kini nga mga issue, lig-on nga gisuportahan ni Representative Waminal ang interagency data sharing ug ang paghimo ug pag-aproba sa 5-year development plan isip usa sa mga mahinungdanong mga lakang aron mapaayo ang efficiency sa FDA.
ang pag-modernize sa regulatory system ug pagpalig-on sa kapasidad sa institusyon mamahimong makahatag og mas paspas ug mas epesyenteng serbisyo sa publiko, ilabi na sa paghatag og tukma ug luwas nga tambal. Aktibong partisipasyon ni Asenso Pinoy Representative Attorney Henry India Fuamanal Jr. sa joint hearing sa Committee on Revision of Laws and Health, nagpakita sa iyang seryosong pagtutok sa pagpangita og solusyon aron mapaayo ang efficiency sa FDA ug masiguro nga ang tanang Pilipino makadawat og abot kaya, sigurado ug kalidad nga medisina. Aktibidad sa BFP nga pagasugdan sa Marso 2 giaprubahan sa Konseho Don Vicena alang sa report. Aprobado na sa Konseho sa Dakbayan sa Usamis ang resolusyon sa Bureau of Fire Protection nga naghangyo og pagtugot sa Konseho alang sa serye sa mga aktibidad nga pagasugdan sa Marso 2. Ang Fire Prevention Month 2026 kick-off ilusad sa Marso 2 pinaagi sa motorkada nga himuon sa sentrong bahin ning syudad aron ipahibalo sa publiko nga kinahanglang mas magbinantayon pa ang katawhan sa paggamit og kalayo gumikan kay ang bulan sa Marso mao'y adunay taas nga kaso sa sunog. Tipik og bahin sa long month fire prevention observance ang pagbisita sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection sa mga barangay og mga opisina sa gobyerno ug pribado aron ipahinumdom nga ang mga insidente sa sunog wala lang magsumikad sa direktang paggamit og kalayo sama sa paghaling o paggamit og liquefied petroleum gas alang sa pagluto og mga pagkaon. Apan nagsumikad usab kini pinaagi sa electrical short circuit og mga electrical appliances nga mga depektuso. Ang ingon niini nga mga aktibidad labi na sa mga national agency nga nagapalikay o nagpakgang sa posibleng disgrasya, suportado kaayo sa Asenso Usamis Administration. Alang sa Usamis Today, adunay Tisina report. Salamat Don, nagpadayon nga pag-rehabilitate o paghatag a bagong hayag ang kinabuhi sa mga PWOODs, Barangay Doña Consuelo, unang barangay nga napili sa ikapitong batch sa Barangay Drug Clearing Program. Diadto nagtutukan ni Leon Chumidalio ang mga balita. Aniya ang iyong report. Gipadayag ni punong barangay Ruski C. Fiel sa barangay Doña Consuelo ang iyang kalipay human mapili ang ilang barangay isip usa sa ika-7th nga batch sa orientation sa Barangay Drug Clearing Program kung BDCP pinaagi sa Community Based Drug Rehabilitation Program CBDRP o General Intervention Program para sa mga persons who use drugs. Din matud pa niya sa 19 ka barangay sa Dakbayan nga wala pa opisyal nga giila ingon drug cleared barangay sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing una na nga napili ang ilang barangay. Dako ko pasalamat nga karong tuiga una napili ang barangay nga makapahigayon og barangay drug cleared. Dako ko pasalamat sa kadaghan sa pilion unta kami mo'y na pili. Gibutyag usab niya ang iyang padayon nga pagmonitor sa matag PWOOD sa ilang barangay nga sa pagkakaroon makita na ang hayag nga kausaban sa ilang panagway. Makita naman ninyo ganiha. So hayag na kay mga dagway. So ubot pasabot nga na likay na gid sila sa mga katong mga droga no. O dayon makita po nato sa pag-conduct og meeting kada bulan sa PWOODs nga interesado gyud kaayo sila nga mga pilbot pasabot wala na gyud sila nagkuan ng mga butanga na gamit. Gipasabot ni Kapitan Piel ang rason nga gikan sa 75 ka illegal drug surrenderies nga nalista sa iyang barangay, ana na lamang sa 50 ka mga PWOODs ang aktibong miapil sa maong orientation seminar. 50 na lang kay ang uban naghatag pog certification nga nanrabaho na to nagmanila. Ang uban nangamatay na po. Niinig ipadayag niya ang iyang minsay ug pahimangno alang sa tanang katawhan sa Barangay Doña Consuelo. So paabot lang nako mensahe labi na katong wala naka-appeal sa PWOODs nato dili membro. So dili ingon nga PWOODs lang taga-focus pati mga katawhan diri labi na sa kong barangay nga kaning mga butangan no ang paggamit sa droga. Ato ginang likayan. So nakita ninyo atong mga niagi nga grabe ang bypass dere. So karon walay bypass but pasabot. Wala gamonitor ta 24/7. So akong gihangyo labi na sa ato ang mga dili lang kay kabatan-onan ato ang mga pati ang ato ang mga senior na
nga lumulupyo tanan diri sa barangay nga ayaw na gyud paggamit anang droga. Kung nagamit man kay kakaron undangin na kay kung di na nimo undangan pangitaon jud ka. Sa laing bahin, gisaysay ni City Anti-Drug Abuse Council kun kadak focal person Ila Fi Cartagenas nga mao kini ang unang tikang sa CBDRP din ilang ikandak ang maong orientation para sa formal nga pagdeklarar sa Barangay Doña Consuelo. Ingon usa sa mga nalakip sa Barangay Drug Clearing Program, sumala pa niya isip unang lakang sa Barangay Drug Clearing Program tanan nga mga nalista nga mga drug surrenderies sa ilang watch list ilang i-undergo og orientation seminar. Dapat at tanan natong nalista no sa listahan sa watch list atong mga surrendery ato ang ipaagi og rehabilitation program diri sa komunidad no kay madala pa man nato sila kay sa kuan pa sa result sa ilahang assessment walay high risk, so diri ra gyud ta sa ato ang community magpahigayon og rehabilitation program, so wala tay mga high risk kundiin ang high risk ato ang ipasulod sa facility no rehabilitation facilities. Dugang pahayag ni kadak focal person Cartagenas kalabot sa rehabilitation facility para sa mga PWODs ilabi na niya itong anaa sa high risk status. So far ang ato ang dakbayan sa Osamis wala tay rehabilitation center nga kanang para sa mga drug surrenderies nato, but naatay kuan ongoing nga MOA with the City of Orqueta, which is the Balay Silangan. So kanang mga pusher nato nga mga PWODs ato mga bida nga PWODs nga pusher o kanang mga high risk ato sila ipasulod dito sa Balay Silangan, og ang ato pong city mayor, ang ato ang administration dinhi sa Osamis ilahag yung gihatagan og budget no. Igo nga budget para sa ato ang mga surrenderies nga in case nga mapasulod na sila dito sa Balay Silangan, libre no, libre ang ato ang city mayor mo ay mo kuan sa gasto sa pagpa-rehabilitate, in which per PWOD nga i-admit dito sa Balay Silangan more or less mo gasto gyud ta og 12,000 plus katup adjong na ay mga pamilya, ang pamilya atong mabiyaan, syempre ang katong mga atong isulod dito mga breadwinner, so ato apong tagaan og kanang mga assistance no. Samtang sa minsay ni Committee Chair on Peace and Order sa City Council, Attorney Marcelian Mars Tapayan, iyang ipaabot ang iyang pasalamat sa tanang haligi sa Asenso Administration nga kanunay ng suporta sa mga programa sa dakbayan aron mulambo og mapaayo ang kahimtang sa mga PWODs. Gipakita usab ni Konsyal Tapayan ang iyang kalipay alang sa mga PWODs nga aktibong misalmot sa maong CBDRP. Lipay ko kay kamo yung Panagway hayag kay ba hayag na di adulom no, di na daspol hay kayo, so ako imagine ba ang nalipay ko taon niyo unsa pa kay ang kalipay sa iyong mga mahal kay na buhi, di lang gitong balik lisod kayo mo balik sa dulom nga dalan nga ato nagian pilisura. Salamat sa Ginoo nga tikaan mo chance nga di may tupuwak sa undalan sa kadaot. Ang pagpagayon sa orientation sa Barangay Drug Clearing Program pinaagi sa Community-Based Drug Rehabilitation Program o General Intervention Program para sa mga PWODs sa Barangay Doña Consuelo, nagpakita sa hugot nga paningkamot sa lokal nga pangagamhanan ubos sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman G. Puentes uban ang lig-on nga koordinasyon sa City Anti-Drug Abuse Council, Osamis City Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency, Department of the Interior and Local Government o uban pang partner agencies nga nagpadayon sa pagmonitor, pag-rehabilitate ug paghatag og hayag nga oportunidad sa matag PWODs ug nagpasindahan usab kini sa tanang katawhan nga likaya na gayud ang illegal nga droga para sa mas malambuon ug asinsadong komunidad. Alang sa Osamis Today, ako si Yunsho Medalyo. Salamat iyan siya. Clearing operations gipahigayon sa Malubang human nahugno ang bahin sa perimeter wall sa Osaka residential area. Ani ang report ni Glenn Rulino.
Gipahigayon adtong nakalabay nga adlaw ang usa ka clearing operation sa Barangay Malaubang human nga mahugno ang usa ka bahin sa perimeter wall nga adunay karaang kahoy sa usa ka pribadong residential area nga gilang posible nga hulga sa kaluwasan sa mga lumalabay sa mga daan. Ang operasyon gihimo pinaagi sa inusang pagpaningkamot sa mga lumilihok sa Barangay Malaubang, City Engineering Office, CDRRMO, Welsi 2 ug uban pang mga telecommunications company. Lakip na sa ilang gi-clear ang punuan sa kahoy nga nahimong risgos publiko. Matod pa ang pagkahugno sa mao nga perimeter wall. Gituuhang tungod sa walay hunong nga pag-ulan sukad pa adtong nakalabay nga gabii. Hantod nga nagbuntag kini nga mo'y hinungdan sa pagkaluya sa estruktura o giyuta sa palibot niini. Tungod sa mong panghitabo, gilayon nga mihimo og aksyon ang responsabling ahensya aron nga masikuro ang kaluwasan sa katawhan og dali nga mahipos ang nahugaw nga bahin sa daan. Kani nga incident is nagsugod niya akong na-observe nga nag-collapse ang isa ka section sa wall sa perimeter fence nila ang Dr. Derek. Dayon nag-collapse siya, unya ang posisyon sa karaan na kay nga mga mangga is dool ra yun sa nag-collapse ng wall. So ang tendency niya nga observance of safety protocols. Wala to dabhang when katong giputol tong isa ka sanga nga dako-dako. Kuno day kani gaay na kayo. So nabuak siya. Mo nang hagbong siya ang tumoy nga part niya nahagbong sa sa mga gawad sa kani gawad sa mga linya kurente o mga telco nga lines. So, kana, no? Masalamat lang taga sa quick action sa atong city engineers, sa atong Mulsi, o sa atong mga barangay frontliners, no? Sa Kapitan Chris, no? Paspas nga ni action na ni. So, ang ato is ato ang clear ang area, connect sa Mulsi. So, Mulsi niya po karon ni take action. So far, walay na injured. No, on the way sa atong operation. Wala na injured, wala property nga na damage except sa atong boom truck nga mo ginahagbungan sa mga wires na nabuhakan sa amin. Kini nga lakang nagapakita sa paspas og epektibong response sa kanunay asenso usamis sa administration sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Go Fuentes sa uban sa kooperasyon sa nagkadayang ahensya aron nga mapadayon ang kaluwasan sa publiko labi na ning panahon sa padayon nga pag-uwan. Alang sa Usamis Today, kini si Henry Rula. Walay lusot sa droga, suspetsadong motorcab ay driver, sikop sa hinusang drug by bust operation sa Ozamis City. Ibalik alang sa police report sa Leon Medalio. Pinaagi sa hiniusang puwersa sa Ozamis City Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, sa Misamis Occidental o Sikan Provincial Mobile Force Company kung Sikan PMMC, nasakmit ang duha ka gagmay o usa ka dako nga sachet sa itoang illegal nga droga gikan sa suspetsadong lalaki nga usa ka motor cab driver nga nailhan sa alias Lagum, 40 anyos, minyo og lumulupyo sa Purok 8, Barangay Carmen Annex ning Dakbayan atol sa gikasa nga drug bypass operation sa Purok 1, Barangay Gango, Ozamis City, kapin alas 7 sa gabi, Pebrero 26 ning tuiga. Gihimo ang mga operasyon ubos sa direktang supervision ni OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Harvey Avillanusa sa pagpanguna nila Investigation Intelligence Officer, Police Captain Alpi Sabadukya o Operations Officer, Police Captain Joseph Rua Kagbabanwa.
Gawas sa gito ang illegal nga droga nga nakumpiska na recover usab sa gipagayon nga pag-body search sa suspetsado ang 500 pesos nga buy bust money, duha ka cellphone, usa ka kaha sa sigarilyo, sling bag ug ang motor cab nga gigamit nini. Aron masiguro ang transparency ug husto nga pagpatuman sa balaod, gisaksiyan ang mong pag-body search nila Barangay Kagawad Antonio Riquina ug Barangay Kagawad Grace Sino de Villa sa Gango, representante sa Department of Justice ug mga local media. Sa pagkakaroon ana sa kustodiya sa Osamis City Police Station si alias Lagom, samtang giandam ang tukmang kaso nga ipasakab batok kaniya nga mao paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2008. Kini nga malampusong operasyon nagpamatuod sa ligon o padayon nga dedikasyon sa lokal nga kapulisan kauban ang hugot nga koordinasyon sa PDEA sa pagbungkag sa illegal nga droga sa tanang level gikan sa street posers hangtod sa mas taas nga mga drug syndicate. Nagpadala usab kini og klarong minsay ngadto sa tanan nga walay luna ang illegal nga droga o kriminalidad sa dakbayan uban sa padayon nga suporta sa kanunay asenso Osamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman G. Puentes ug sa mas gipahingusgang paningkamot sa lokal nga kapulisan sa pagpanalipod sa kaluwasan ug seguridad sa tanan. Sigurado ang luwas, drug-free ug padayon nga pag-asenso sa dakbayan. Alang sa Osamis Today, ako si Yonsho Midalio. Kalipay og kaupayan na ikapin 83,000 nga hospital bill sa asawa nga diabetic hingpit nga natubag sa Asenso Osamis Free Hospitalization Program. Ani ang report ni Angela Quirante. Sobrang kalipay kini ang gibati sa usa ka 56 anyos nga bana nga si Tatay Jaime Agalot Belda, taga Barangay Malaubang, Osamis City. Human niya masayran nga ang ilang 83,501 pesos nga exist bill sa hospital hingpit nga nasagop sa Asenso Osamis Administration pinaagi sa programang Asenso Osamis Free Hospitalization nga nakahatag kaniya og dakong kahupayan tungod kay wala na siya kabalakan pa sa pagpangita og ikabayad sa maong kantidad. Og tungod niini, mapasalamatong pagdaig ang gipaabot ni Tatay Jaime, ilabi na kang Mayor Sam Norman G. Fuentes sa padayon og walay puas nga suporta niini sa tanang programa nga daan nang gisugdan og napatuman sa Asenso team nga dakong nakatabang sa katawhan. Ay sobrang kalipay gyud, patilipaya gyud taon. Murag gasago ang luwa. Sobrang kalipay yun. Salamat ikita ni sa atong mayor karon yun. Salamat ikita sa atong mayor nga naani ilang programa. Kaya dako ikatabang sa tuwa yun. Na-admit ang 47 anyos nga asawa ni Tatay Jaime nga si Nanay Johnny Manubag Bilda. Human tubuan og dagang hubag-hubag ang kilid nga bahin sa iyang tiyan nga matod pa ni Tatay Jaime resulta kini sa iyang pagka-diabetic. Rason nga nakasinati siya og grabe nga pagkaluya, kawad-on sa gana sa pagkaon ug kalisod sa pagtindog nga iyang giantos sulod sa 5 ka adlaw. Busa, nakadesisyon si Tatay Jaime nga ipa-admit gilayon si Nanay Johnny sa Tobias Feliciano Faith General Hospital. Diin na diagnose siya nga adunay diabetes mellitus type 2 ug psoas abscess right nga sumala sa doktor, resulta kini sa taas nga blood sugar niini. Kuan siya diabetic dayon, hubag-hubagan siya din grabe ang hubag ba ning kilid ani. Dako kayong hubag daga naman diri. Butong luya naman kasi di naman siya mukaon. Mga 5 ka adlaw. Luspad naman kayo, di nakatindog, di nakalakaw. Ay kanang laging kuan pa gid nga mo alibyo basig mo alibyo wala man gyud na. Naabtan man gyud nga murag naluya na gisig mayo di yaka down na gid siya. Butong gidalan lang ospital. Ug bisan pa man nga nagtrabaho sa local government unit si Tatay Jaime, iyang giangkon nga lisod para kaniya ang pagpangita sa kantidad nga kapin 83,000 pesos busa pang hinaot niya kabahin sa maong programa. Akong ipahinaot nga unta magmalambuon pa unta ba kay aron sa gadto daghan paging matabangan unta nga
sila lang gihapon unta ba hantod sa hangtod. Kay dako kay katabang oy. Sila sa tuang mga katawhan. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Quirante. Salamat ang Ozamis Today. Hatod ka nato yung serbisyo publiko sa kanunay Asenso Ozamis Administration. Pinaagi sa Asenso Ozamis News Channel ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Wominal, Kong Ando Wominal, ug Asenso Ozamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel. Sa kalan sa kintibukang AONC team, Leoncio Medalio, Adoni Dicena June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macchul Malinis, Mary Malody Reyes, Angela Me Quirante, Mary Ana Lumapas, Xander Galido, si Glenroy Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Modixon. Daghang salamat. Kanunay, Asenso Ozamis. Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.